Agosto 23, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus misugilo niining sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Ang gingharian sa langit sama sa tag-iya sa usa ka parasan nga sayo sa buntag milakaw aron pagpangitag mga tawo nga iyang patrabahuon. Miuyon siya paghatag kanila sa naandang suhol nga usa ka denaryo ang adlaw, ug gipadala sila ngadto sa iyang parasan. Sa pagka alas 9, miadto na usab siya sa merkado ug didto nakita niya ang pipila ka tawo nga nagtindog nga walay buhat. Busa miingon siya kanila, "Trabaho usab kamo sa akong parasan ug hatagan ko kamog hustong suhol." Ug nangadto sila, unya sa pagka alas 12 na ug sa pagka alas 3, mao gihapon ang iyang gihimo. Hapit na kadto mo alas 5 nga miadto siya sa merkado ug didto nakakita siya laing pipila ka tawo nga walay buhat. Siya nangutana kanila, "Nganong giusikan man ninyo ang tibuok adlaw?" Sila nanubag, "Kay wala may mipatrabaho kanamo." Ug miingon siya kanila, "Kun mao kana, trabaho usab kamo didto sa akong parasan." Sa pagka sawumsom na, ang tag-iya miingon sa iyang kapatas, "Tawga ang mga mamumuo ug hatagi sila sa ilang suhol. Unaha pagsuhol kadtong ulahing gipatrabaho ug ipaulahi kadtong unang gipatrabaho." Ang mga tawo nga misugod pagtrabaho sa alas 5 sa hapon, gisuhulan og usa ka denaryo ang matag usa kanila. Busa, sa pagduol na sa mga tawo nga unang gipatrabaho, nagtuo sila nga labaw pa ang ilang madawat. Apan ang usa kanila gihatagan usab og tagsa ka denaryo. Gidawat nila ang ilang suhol ug nagbagutbot sila batok sa agalon. Miingon sila, "Kining mga tawhana nga ulahi imong gipatrabaho, nagtrabaho lamang sulod sa usa ka oras, samtang kami nagtrabaho sa tibuok adlaw ug napagba sa kainit. Apan bisan pa niini, imo silang gihatagag samang suhol nga imong gihatag kanamo." Ang agalon mitubag sa usa kanila, "Migo, pamati. Wala ako manglimbong kanimo kay miuyon ka man sa suhol nga usa ka denaryo ang adlaw. Karon dawata ang imong suhol ug pauli sa inyo. Maoy akong gusto nga kining tawhana nga ulahing gipatrabaho hatagan sa samang suhol nga akong gihatag kanimo. Wala ba diay ako'y katungod sa paggamit sa akong kwarta sumala sa akong gusto? O nasina ka ba hinuon kay ako manggihatagon man?" Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, "Busa kadtong naulahi mahiuna ug kadtong nahiuna maulahi." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.